ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan, nangamuyo kami sa imong grasya o panalangin. Dini sa mong pagkukabildo, paghisgot-hisgot ini mong mga pulong nga gisaysay sa kalibutan, hawa sa gingon og uli scripture or Biblia. Dinhi sa mga scientific o scientist maprove na to nga ikaw Ginoo ang naghimo nining tanan. Kining tanan magipangayo ni Kristo uban sa imong gahom sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kanturan. So dinhi maigsoon, maghisgot gyapon ta sa kini ang kalibutan no nga hawa sa Biblia unsaon nato nga pag-ila nga ang Dios wa mamakak nato o kita ang mga tao o ang simbahang Katoliko dili mahimong bakakon. Kay ug ana tas Biblia o makita man nato nga ang Dios naghimo man sa maong paagi no, maong mga butang kung Bible natong basahon, pero ari sa ta sa kana bang ingnon tampunga nga why Biblia hay unsaon nato pag-prove nga kining Dios niining kalibutan na. Unas tanan atong hisgutan ang kalibutan. Ang kalibutan hawa sa Bible bitaw, kanang di siya ta maghisgot Bible, pero ato nang ipalugda nga Dios Biblia na tug-an gyud nga ang Dios naa gyud maigsoon. O gani si Kristo mismo miingon man siya sa San Juan 17:5 nga sa wala pa ang kalibutan diha nako. So ato po ning hisgutan maigsoon kay arong naatay sukaranan tikanganan sa atong maigsoong dili mga Kristiyanos o dili mga Katoliko maigsoon. Nothing without God. Kung kitang Kristiyano ug ang Biblia mo'y patsultion nato maigsoon. Dinhi sa San Juan naghisgot kini sa San Juan 17:5 maigsoon. Ato ning basahon karong dunay sukaranan tikanganan niini. Dinhi sa 5 na yun. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So, entonces, naagi nagbubuhat sa kalibutan tungod kay describe man ni Kristo nga diha na siya swapang kalibutan. Pangutanaw sa may kitungtungan sa Ginoo. Nga wa man dahay kalibutan, asa man siya dapita. Atong bana-bana maigsoon diha siya sa kanang universo. Bisag asa, naa siya. Maigsoon. Ngano man kay ug atong tawhanon pagsabot naa gitungtungan ta natay puy-an, pero ang Ginoo wala man siya puloy-anan. Nga naman diha man siya yang presensya anaa ang Ginoo maigsoon. Gani nakasugat man tag mga pangutana nga ang Ginoo naa ba CR? Naa. Pero wa siya mag-CR. Naa man siya kuan daw kanang pansayan naa bang Ginoo? Naa. Pero wa siya malibang. Nga naman espiritu man siya. So, mo na maigsoon. Unya dinhi sa Biblia maklaro matataw man nato nga naagi Dios maigsoon. Nianhi tas butang nga iyas kalibutan maigsoon. Unsa man ning butanga nga dinhi sa kalibutan atong probe. Ako naman tong na-probe ang adlaw. Ini. Kini nga tong panahon. Kining hangin moingon man sila nga ang hangin ang mga scientifico moingon man nga ang hangin gikan sa laod. Ang lihok sa dagat mo'y mo-create og hangin. Mao na pangutana. Kanang laod, diin man gikan ang laod. Kinsa may sinugdanan sa laod? Kaning atong kalibutan matud pa sa mga scientifico lingen. Ana, og na-prove na sa mga katsila nga pag anis Pilipinas, pagbalik na sa Espanya, nagtuyok ra sila na inibalik po sila dito silang gigikanan. So ang simbahan improve ana nga lingin ang kalibutan. So adto sa sayan mga igsoon. Kay mao man mga scientists wala may no God man sila. No presence of God man sila. Gawa sa mga scientific nga
nakakita og nakapamatuod hinuon sila nga dunay Dios nga naghimo nining tanan. Kay naay mga butang nining kalibutan nga di ma-prove nimo sa sayan panglitan. Sa ako nang gikaingon ang dagat. Ang hangin gikan sa dagat og mohatag og hangin. Pangutana, ang dagat diin man gikan. Ngalingin man ning kalibutan. Na og lingin man ning kalibutan og magsuol kag tubig sa baso inigyabo ana mausik. Pero hantod karon ang dagat wa aglig moagas na. Wa lagi mohubas na. Permanente gyud ang dagat nagalihok. Niya na mohunas mo taob. Niya na nya ang scientifico, ang scientist moingon man nga, tungod man as bulan. Nga inig sigas bulan diha mo hunas ang dagat. Pangutana, ang bulan diin magahom gikan aron makapahunas sa dagat. Ato batang gukdon ug sundon bitaw nato kay sa ilang mga pangutana karon sama sa mga tawo nga motuos Ginoo, naghisgot sila mahitungod niining butang sa kalibutan. Wala kunoy Dios kay naapay Dios makita apan og di makita dili na tinuod. Proof evidence man na. Og bane mukutlo tag Biblia nga ingon mas si Jesus Christ ni San Tomas nga apostol nga dili lamang ang tao to see is to believe. Nga dili lang ang tao mutuo kay nakita, pero ang tao gikinahanglan mutuo bisan wa makita. Na may daghang makita nga tinuod. Example, kurente. Ang kurente nakita nimo ng linya diha. Pero imo nang gunitan diha, mokirig ka, mamatay ka. Ngano man tungod sa iyang voltahe, tungod sa iyang high voltage nga kakusog sa iyang kurente, pero di nimo makita ang kurente. Unsa may di makita panglain. Kining paglihok sa kalibutan. Ang uban mo ingon man nga ang kalibutan mutuyok niya na. Ang pangutana, asa man og gahom ang kalibutan sa pagtuyok? Kung ato lang ingnon niya na. Ayaw ko ingna nga nasulagma lang ning kalibutan ang mituyok dinhi. So doon na gyoy hinungdan, doon na what the cause, unsa gyud hinungdan sa mahinungdan niya na maigsoon. Pananglitan sa adlaw, nga ato naman naghisgutan sa makadaghan nga ang adlaw usa na sa pagprove nga doon na may Dios. Ang adlaw sa usa ka hagtik sa minutuhan mukaon siya mga scientist pa og 10,000 kilos nga puthaw. Nya sa usa ka adlaw pila man naka sa usa ka oras dunay 60 minuto kahagtik. Di siya to pa 60 kilos, 600,000 kilos ng puthaw ng urot. Pangutana, asa man og puthaw nga girasyon sa adlaw nga mo iyang kaunon kada oras, kamaw man na ang scientist. Therefore, atong i-conclusion nga kanang adlaw dunay nagkontrol niya na og ingno nato nga ang Dios mo'y nagkontrol. Ngano man gihisgutan man na diya sa sira nga ang adlaw, ang matas Ginoo mas hayag pa sa adlawng tutok. Gamit man ang Biblia ana maigsoon. Nga naghisgot diha mahitungod sa kining kahimtang sa adlaw. Mabasa man nato sa Bible maigsoon nga ang adlaw kinahanglan nga kuan ba kining hayag pas utong tutok natud pas Biblia. Naghisgot diha mga igsoon ang puong sa Ginoo suma sa Biblia. Pero mao lagi nga ang atong paghisgot diha mga igsoon dili man ingon nga ang mga butang makalabaw sa Ginoo mga igsoon. God beyond the nature. Ang Ginoo nagbiyahe sa tanang panahon. So nagbiyahe siya
naman na sa Sirach 23 19 man tingali. So ato sa ning hisgutan kining bahin sa Biblia nga naghisgot og murag scientist o mga scientifico nga maingon anang punga nato. So kinahanglan nato sa kana bitaw pag susi bitaw kung unsa gyud ka mahimungdanon nga igsoon dinhi sa Sirach 23 nya bersikulo 19 ato ning basahon. Kining tawhana nahadlok lamang sa mga tao, wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Magtan-aw siya sa tanan nga atong gibuhat, bisan kon gi sulayan nato kini pagtago. Sa ato pa ang Ginoo makakita niya na og labaw pa sa adlaw. The super being mo nang akong gisulti kagahapon sa akong tig sa cellphone nga giingon ko nga God is a power, the all creature, the all sa tanang binuhat ang Ginoo mas gamhanan. Nya kadto mga scientist moingon silang nasulagma ra ning panahon karon dili na mo'y tinuod mga igsoon suma sa atong gihisgutan nga mga sayan. Ug gani sa Josue 10 bersikulo 12 nga ang adlaw gipahunong Josue. Bisan patuod og hulad pamulong kini adunay kahulugan niini mga igsoon. Ingon dia sa Josue 10 nya sugod tas 12. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo og kadaugan ang Israel patok sa mga Amerikanon, Amorihanon, si Josue misulti sa Ginoo at tubangan sa mga Israelita. Adlaw hunong diha tungod sa Gibeon. Bulan hunong ibabaw sa walog sa Ayalon. Sa Ayalon. Ang adlaw ug ang bulan mihunong. Hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Hasar. May tungod ang adlaw sa hunong ang adlaw sa kinatungan sa langit ug wala mo salop sa tibuok adlaw. Sa ato pa ug imo nang tan-awon naghisgot nagsayan. Nya unsa ka katinuod tong mihunong? Pero dunay ato makita nga ang adlaw buhat man sa Ginoo. So mubalik kita ang Bible, mubalik kita Genesis pagbasa na. Unang adlaw, kaduhang adlaw gipambuhat sa Ginoo, ikatong adlaw, ikaupat nga adlaw, ikalimang adlaw, kaunom nga adlaw, hangtod sa ikapitong adlaw. O gina ang Dios mipahuway niya. Pahuway dayon Dios nga di man nakapuyon. Ang ipasabot niya na ang tao, mo pahulay ug mo nang simba. Nya kaniadto sa mga Israelitas, mga Hudiyo, ang ilang adlaw ikapito mo ang adlaw ipapahulay. Gitawag nagsabat di. Wa pa may Lunes niadto. Martes wala pa man. Ang hisgutan niadto unang adlaw ra man. So mga igsuon nga makita nato dinhi nga ang Dios aduna gayud. Dili gyud mahimong bakakon kay gatong maingnon tang kini mga Kristiyano mga bakakon Lies. Christian is a lies. Di man ta makaingon ana kay ang Ginoo nanulti may labot mas kalibutan. Sa akong ipambasa na ang mga kapitulo bersikulo
May labot man ang Ginoo niya na maigsoon. O sa mga scientist, sa mga kahimtang, sa mga lugar niya na. Hinoon, ang mga scientist, nakatabang sila pag-explain nga dunay Diyos nga dili maagpas sa tawhanong hunahuna, tawhanong sukod, maigsoon. Kanang pong sa Biblia, mahimo na po ng ating matinuod. Kay namay yun nga, they move in the mountain. So move of the mountain sa tuwa, mosibog ang bukid tungod sa pagtuo o pagampo. O daghan man tong tao nakaadto sa move of mountain dito sa Israel panahon sa mga apostoles nga kapoy ng mga apostoles ug tunga sa bukid. Rumupatag ngayon na isibog ng bukid Ginoo kay moagi mi. Mong hitabo na nila. Sa to pa proving nga ang Ginoo mas super power, mas gamhanan ang Ginoo, maigsoon. Mao nga gikinahanglan nato ang pagsabot nini, maigsoon. Therefore, maghisgot ta tag Biblia tungod kay ang Biblia gisudlan man sa mga sinuwat sa kasaysayan sa kalibutan pagsugod hantod niining pagkatao ni Kristo Jesus. Genesis naghisgot din nga gibuhatan ang kabuhatan. Chapter 1, tibok chapter niya na naghisgot man. Ug unya sa 1:26 naghisgot man buhaton ang tao. So ang buhaton ng tao, ang tao may asenso, may lambo ang tao gumikan sa panabang sa Ginoo, mga igsoon. Aduna siya sa labutan, naghatag sa Dios ug mao na therefore atong ingnon nga ang mga scientists under the power of God. Dili sila makalabaw sa gahom sa Ginoo, mga igsoon. Daghan lang kahimo mga tulay, kahimo sila maunsa dihang klase, palupad ang mga aeroplano, mayon ana. Pero kinsa man ang abilidara nga gihatag diha? Abilidad nang gihatag sa Ginoo. Ngano man ang gisulti ni Kristo, mahimo siyang bakakon. Kung di mahimong tinuod, mga igsoon. Na dinhi sa 1 Juan, atong basahon ang Biblia, 1 Pedro man na. Nga naghisgot, may tungod kang Kristo, nga wa siya bakak. Ato ni basahon ng igsoon para nga atong maduol-duol ang atong hunahuna o rason sa man di ay gyud ning kahimtang ni Kristo. Diya sa 1 Pedro 1:9 ba na tingali? Tungod kay nakadawat kamo sa mga bunga sa inyong pagtuo ug ang mao ang iyang kaluwasan. So direta sa 1 Pedro 2:9. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya o magsangyaw sa mga kahibulungang binuhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Sa ato pa butang niya na. Sumuna ang gidescribe nato nga diha ang Ginoo nining panahon na. Diha sa 20:21 daygon ta ang nagantos kanato. Mahitungod nato. Nakabuhat kamog dautan dili gayud apan kon giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat og mga mayo, kinahanglan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos diha kang Kristo tungod kaninyo gihatagan kaniyag panag-ingnan aron iyang sundon. Nya 22. Wala siya makasala ug mamakak. Sa ato pa, des 1 Pedro 1:22, way sa Kristo ug wa mamakak. So sa iyang gisulti,
mao nay pagtug-an nato sa tinuod nga dunay Dios, mga igsoon. Dili kay ingnon nga ang mga Kristiyano bakakon. Kay si Kristo may bakak, wa man siya mamakak. Ang tanan niyang gibuhat na tuman man. Unsa may lain na tuman? Kana dayeng San Juan 19, 2:19, mga igsoon. Na unsa man siya iyang gisulti diha, mga igsoon. Ang iyang gisulti diha, mga igsoon, dugay pa man tong nahitabo. Unsa man ang iyang gisulti nga nahimong tinuod. Kadtong iyang gisulti nga si Jesus mitubag, "Gub-ah ninyo kining templo ug tukuron ko kini pag-usab lamang sa 3 ka adlaw." Na unsa may gipasabot ani ni Kristo? Ang mga Hudiyo dintong namati, may mga Hudiyo, uyawan ni tawhana kining templo dinhi nga 50 ka tuig wa man human. Nya iyang gub-on nya tukuron sa 2 ka adlaw. So dili to mao gipasabot ni Kristo. So ang iyang gipasabot nga siya patyon. Ug unya mabanhaw sa 2 ka adlaw. Unya dili man na malilong ug malimod nga nagpili si Kristo og napulog 12 ka mga apostoles. Diya sa Mateo 4 ba? Og nagpili siya og og 2 ka mga tinun-an aron makasaksi sa iyang mga buhat. Nya pagsaka ni Kristo sa langit na nasa 18 sa Mateo 4:18, samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw si Galilea, nakita niya ang 2 ka malagsuon nga nanagat nga namukot, si Simon nga ginganlan niya Pedro ug si Andres. Si Jesus miyon kanila, "Kuyog kamo kanako ug sunda ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." So doon na lahi nga gitudlo ang Ginoo. Imbes managat, gitudluan na sila pag himo og mga pagpanagat og tao sa ato pa pagpangita sa mga tao, mga igsoon. So dinhi ang mga tinun-an niya nakasaksi sa mga panghitabo. Hantod silang namatay, giihaw sila, silang tanan naihaw man. Ug unya gawas sa Biblia, adunay may mga tao nga nagsuwat. Example si Flavius Josephus. Josephus Flavius, usa sa mga Hudiyong writer niadtong panahon ni Kristo. Misaysay siya, miasoy siya nga dinhi tong Hesus nga ginganlag Hesus gikagubtan sa Palestina. Ug unya silang kagubot. Nagtungod kay gibuhi niya si Lazarong namatay. Ug unya diya sa iyang pagbuhi kahibulungan kaayo. Nya siya gipatay sa mga tao, pero suwa pa na mahitabo iyang gisulti ngadto sa iyang mga tinun-an sa mga tao nga ako patyon ko, itugyan ko ngadto sa mga tao ug sa mga pangulong pari ug sa mga Hudiyo, patyon ako nila, pero sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko. Ingos Pedro ana nga pag-sure diha Ginoo, Mateo 16:24 mata ngadto 23:24, di na mahitabo Ginoo kung mao na makigkamatay ko uban kanimo. Yung Ginoo nga, Pedro, ang gisulti nimo kang Satanas na iya na siyawa nganuman nahimong babag na sa tuyo. Nganuman ang tuyo sa Ginoo sa kamatayon mo ang tao matubos kay sa ang tao di makaluwas ang tao. Pinagi sa Dios nga nagpakatao, maluwas ang tao, gumikan niya na. Katong halad mga mananap, mga tao ihawon kaniya to ihang ihalad, wala man to makaluwas. Pero ang atong dakong garantiya mao ang Dios, pinagi siyang anak si Kristo. Nahitabo na. Mao nga mayos ang Dios Amahan didto sa pagbunyag niya, kini ang pinangga kong anak. So ato ni basahon mga igsoon. Niya nasa Mateo 13 ngadto sa 17.
Niyon din siya 16. Human gayud sa pagbunyag kang Hesus, misaka siya, kawas siya sa tubig, ug unya naabli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mi paubos daw sa lampati, ug mi tugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Unsa may gisulti diha? May tingog nga naghiskot mahitungod niya na. Ug unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron bunyag magpabunyag kang Juan. Dili unta siya magpabunyag kaniya, si Juan miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan na nganong ako man himuon ang magpabunyag kanimo. Apan mitubag si Jesus, pasagdi lang nga mahibalo, mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios, busa miuyon si Juan. So mao na maigsoon, biblical na makita na to nga diha na sa biblical na nga paagi nga ang gisultis Ginoo maigsoon. Unya daghang mga writer, daghang mga tawo nga nakasaksi, labi na nitong pagsaka niya sa langit sa human sa iyang pagkabanhaw, 40 ka adlaw sa sa langit. Nya din kadtong pag-transfiguration ni Jesus, nagpakita siya dito. Gidaan niya si Juan, si Pedro. Nya nagpakita siya dito. Ug unya mingon na ayaw isulti kini. So ato ni basahon sa Mateo 17, uno ngadto sa bisan sa 10, abot dito. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug si mga igsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Ug unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nagsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka magbuhat, ako dinhi og tulo ka tulda. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Samtang nagsulti niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, og unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, ang pinangga ng anak nga so dunay mga panghitabo nga gitugot sa Ginoo maigsoon. Unya sa pagtulog, ang pagkadungog sa tulo ka mga tinun-an, sa tingog nahadlok sila pag-ayo, ug busa ning hapa sila. Ug si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, tindog kamo ug ayaw kamo kahadlok. Sa paghangad nila wala na sila, ug ang laing nakita gawas kang Hesus. Sa ato pa dinha makita nato o ma-prove nato nining paagiha maigsoon. Nga dinhi ang Dios nagpaila ug nagpakita siya sa iyang kamatinuanon
o kapag ka matuod nga duna di ay Dios maigsoon. Wa man nilain maigsoon, makita man nato. Kay na-record man din higi haguan sa simbahang Katoliko ning Biblia aron sa pag-compile, pagtapok ug unya gisaysay ug ipasabot ninhi ang mahitungod sa Ginoo. Ug unya walang ana maigsoon. Gitukod niya ang simbahan. Ug iyang giingnan didto sa Mateo 16:18. Magsugod na sa 16 ngadto sa 18 mayon mitunga si Simon Pedro, mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan ka. Gayod Simon, anak ni Jonas. Kay kining maong matuuran, wala mo abot kanimo, pinagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan nga tuas langit, mao ang naghatag niini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw ibabaw niining bato. Turon ko. Bisan gani kamatayon, dili kayo sa langit. Ug unya gipasidaan si Jesus sa iyang mga tinunan nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Kay di makatapos siya sa misyon, no? Mamatay man siya. Therefore, dunay simbahan nga gitukod ni Kristo o kining simbahan nga ginganlag Katoliko. Universal nga dunay upat ka marka. Naon sa mga marka ni? Usa. Suma sa tagna sa Daniel 2:44 nga ang Dios magtukod og usa kang gingharian. Ang iyang simbahan Katoliko mo ni gitawag og gingharian. Nyawa ka mo apil sa iyang gingharian kay nagbasa-basa kag Bible, nagtukod nimong simbahan tungod las Biblia, di na siguro nga makadangat ka sa kaluwasan mga igsoon. Kay gitukod man si Kristo, unya nagsulti si Kristo tinarong. Nagsulti siya sa maturan das Mateo 28. 19 ngadto 20 ug didto 20 mingon siya, hinumdumi nga ako magauban hangtod sa kahangturan, the end of time, matud pa sa in English. Nya dili lang kay nagtukod siya simbahan, nagtukod siya mga sakramento. Tukod siya sakramento sa pagkapare ug Eucharistia. Gidungan yan duha ug tukod kay ang pare mo'y mukonsagrar sa pan ug bino nga mahimo iyang lawas. Nya bakakon day ng Ginoo ha. Moingon nimo nga mga Kristiyano Katoliko bakakon. Wala mamakakoy. Nagsulti lang sa tinuod. Gisultihan lang mo sa tinuod na sa Lucas 10:16. Mayos Kristo nga kadtong namati kaninyo, namati kanako. Ug kadtong wala mamati kanako, wala mamati sa nagpadala kanako. Ang Dios amahan. So mo na nga daktod pagkasulti mga igsoon, ang iyang simbahan sukaranan sa kamaturan na nas 1 Timoteo 3:15 nga kining iyang gitukod nga simbahan mao kini ang iglesia sa kamaturan ug sukaranan sa pagtuo mga igsoon. Sa in English pa, the pillar of the truth. Pila man day truth sa Biblia ang usaraman. Ug usara ka truth mo ning simbahang Katoliko, mo ni ang truth ayaw ging nang lies, baka ko ng mga Kristiyano. So mo na mga igsoon. Apa nang hinaot ko nga nining tanan nga akong gi-share alang nining magsigig basa-basag Biblia nga wa maghunahuna og kinsay tagiya ng Biblia. Panghimasin na lang nga mahibalik mo sa Katoliko, ayaw lang ng garbo uy. Ako bitaw daghan makog relihiyon sa una. Sigig balhin-balhin kay wa ko kahibaw nga ang simbahang Katoliko di ay tinukod ni Kristo suma sa Mateo 16:18. Unya iyang ubanan sa tanang panahon. Aron di ka makapanudlo og sayop, di makatudlo og bakak, iyang hatagan sa Espiritu Santo. Na San Luca, San Juan 14:16, 26. Nga miyos Kristo, pangayoon ako sa amahan ang manlalaban, nga maong Espiritu Santo sa kamatuoran,
ug siya mo tudlo sa tanan ug mapahinumdom sa tanan na akong gitudlo kaninyo. Sa to ba dunay sukaranan mga igsoon. Dunay ligon nga kasiguruhan nga tinuod nga dunay Dios. Mga igsoon, suma sa mga tawo nga motuo sa Dios, suma sa mga tawo nagtuo Biblia niya, hawa sila nining simbahan na. Nilarabang ang kuno ng San Juan 10:16. Kamo ng karnero nga mahiipon sa iyang karnero. Ano man ang karnerong giingon niya ang simbahang Katoliko nga gidumala sa Papa. Labi na karong Papa Pope Francis mo'y successor of the Pope. Mati San Juan 21 bersikulo 17, 15 ngatus 17. At iman na pasibsiba ang akong karnero. Kinsa may gingon? Pedro. Na kinsa may sumusunod ni Pedro? Clemente Cletus hantod ni Pope Francis karon ang present Pope, successor by Christ. Episode 2 bersikulo 20 nga ang mga apostoles mambatos pamagang ug ang iyang sumusunod. Nya naghisgot din ni usa ka pagtuo. Episo 4 nga to 5, usa ka Dios, usa ka pagtuog, usa ka bunyag lamang ug mao kana ang makaluwas mga igsoon. Kanang pagbasa-basa sa Bible nya gawas ka sa Katoliko, peligro na. Nya kanang pagsalikway nimo sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia, ayaw na po pangilad. Kay daghan ro mga ngilad nga kunuhay mga Kristiyano, pero dili mao. Ngano man gisulti man ni Kristo sa Mateo 24:5. Nga moabot ang mga panahon ang ako magtuo mamiya sila kay giwalihan pug ilad. Biya mo din ha kay kining simbahang Katoliko bakak mao man ilang isulti. Pero wa sila magtawat o magsulti sa tinuod mga igsoon. Ngano man ang magsulti sa tinuod, ang simbahang Katoliko mo na ang kamatuoran. Dili ang pagkaroon ingnon nga mga Kristohanon kundi atong puy-an og isulti na to ang matuod mga igsoon. Dili nagsulti ba ang Ginoo nga gani gawmit to nas mga pastor nga ang Ginoo nagsulti nga dili ang nagtawag Ginoo niya sila ba ya itong manana. Kinsa may gisultihan na mahimong sa sulod simbahang Katoliko, mahimong sa gawas ang gisultihan ni Kristo. Kay diha po sulod na may mga tawo ang tigpagkaroon ignora. Katoliko kuno sila dupa-dupa na warawara, mangupag unsa din ay mga kalihukan pero ang ila din na pasikat lang dili tinuod nga serbisyos Ginoo, dili tinuod nga nangalagad si Ginoo, kun dili ang ila lang pagpakaron ingnon. Di ba? Sumo na sa Mateo 7:21 ngadto 23, dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod sa akong gingharian. Ngano man gisulti man sa Lucas 6:46 nga dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod mahimo nga tinuod. Ngano man wa sila mutuman mubuhat unsa may gipabuhat ni Kristo. Hiusaha ang katawhan. Ug si Kristo nagampo mong mahiusa na himbiya ka sa Katoliko. Buwag ka, di ka hiusa simbahan. Naman na sa San Juan 17:21. Magsugod sa San Juan 17 nya tibuok chapter ng San Juan. San Juan 17:21 mayos Kristo, nagampo ako kanimo amahan nga sila ug ikaw, nga iyon nga ikaw ug ako usa lamang, sila sab mahiusa diha sa usa ka magbalantay. Kinsa magbalantay? Mos Kristo. May igsoon. Nya kinsa may tumakita dinhi sa mamata nga magbalantay mo ang Pope Francis, mo ang Padrikura, mo ang mga obispo nga nasayn sa diocese. Sila ang mga mata gikan sa Dios nga nagtan-aw niya na ug wa kanila maminaw, dili ka tinuod nga makadangat sa kaluwasan mga igsoon. So daghan naman tag hisgutan mga igsoon. Sigo igo na nga atong mapamalandong nang inaot ko nga ganahan og mupadayon mo sa pagsusis kamaturan. Dili lang kay basa-basa Bible. Kay pagbasa ni og Bible nya wa ka mahigsukad sa simbahang Katoliko, delikado, peligro kana. Sama nag time bomb ang pagbasa sa Bible. Kung ang time bomb o ang mga energy gamiton alang sa pag-uma makaayo, pero himong bomba kamatay na ug mao sa nang pulong sa Ginoo. Peligro imong malaglag tungod kay himbasa kag Bible, biya ka, hawa ka simbahang Katoliko mga igsoon. So nang hinaot ko nga patalinghog mo ning akong pagbasa ning akong YouTube live ning akong
Facebook. Nang hinaot ko nga makaamgo unta ang kada usa nato, makatoliko man ka og dili kinahanglan magmatinud-anon ka. Kung protestante maka, kalimti na imong pagka-protestante, tunla imong garbo, balik ka ang simbahan kay ang Dios, Dios sa pagpaubos, Dios sa gugma, Dios sa pagpanalangin, niadtong magpaampo, umuampo alang kaniya. Ang Dios mo'y Dios nga tunhay, mga igsoon. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, amen. Ginoo, salamat nining among mga paghisgot-hisgot ko kabildo nin imong pulong. Unsa man kakatinuod bisan sa wala basas Biblia, nagtug-an na ka Ginoo sa imong pagkatinuod. Adunay Dios nga nahigugma kanamong mga tao. Ug adunay Dios nga mo dapit alang sa hingpit nga kaluwasan. Salamat Ginoong Hesus, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa mga anghel mga santos, San Antonio de Padua, San Martin de Porres, San Pedro Kalungsod, San Pedro Kalungsod ug San Lorenzo Ruiz na nagpista nining adlaw. Iampo mo kami. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, amen. Nang hinaot ko nga inyo ning sundon